Ito ni siminto rin, no? Mata mo nini. Iyo kay gabot siminto nila. Doy, abay na ba dai? Dala na ba dai? Oh. Eh, lay bili lang yabi pakawat. Layo din no. Na mamatay jud tay kinuha. Abot mo ba ba hindi na mo atong dari gino. Lami ah. Ano ito daan na daan mo magbabuyan. Ayun na kay kuan ra kay no nay nay Kung mga buko nga oh. Gumawa pa na sinupra. kaya nga ay. Layo man gud. Dito pa ko sa ibabaw ang kuan. Oh. Bukan magkupra may tinginit. Magmotor na may dari ko. Motor na man ano. Aw, masakar ah, pero ting ulan. Sige, magsilbig ting ulan. Danlog, no? Hindi kami siya uga, pero yung tubig ni dire di piyansahan ni siguro. Uga dire batik ani agihan. Tulog po silang lang. Ulan ni Ano dire. diha mo ni planan sa mama. Kana. Kana. Wala na diha. Daghan na kay kuan oh, kawayan. Kawayan ang atbang na. Kawayan ba daghan kaayo? Wala mo nilang kawayan din doon sa ubo. Diha mama na diri oh. Wala mo problema din mo. Bot mo kamay mo kawayan. Ano, rami yung kawayan. Magkawayan. Wala lang mo kawayan. Bot mo balay nga. Pero gamay rin kawayan diri kaysa kuha dito. Daghan dagko na dito no, diri. Kuan man. Bamboo house yung tarkan dire ba? Hindi mo bamboo house. Ano na oh, bumubuhat. Kana bongbong. Katong dagko kaayo ging mo to'y butong. Ano ito siya? Kuha na to. Wala na din. Dabong. Di sa mama diha oh. Kay man dito mo. Dagko kayo na. Diri da ito ang sapa. No? May pagsimento ni Gina, gilalisan kasi yung mga Ano maglalis man? Ah, dili. Dili mosugot. Siminto. Hindi mo sugot mo ang busag dalon. Ah, asa pa sila ana nga. Ayaw nang butang dalan mo. Ako mosugot jud ko ana. Lagi nagbuo lagi sila. Abo ah. Pesa na oh. Lumot na. Ay, agi anang kilid din kay. Wala itong agi ba? Ayaw agi ng kili. Di mo sila. Dalugan nga. Ang bundak dito ko to naman lagi akong utang. Kanindo taning na siminto na. Iya kayo. Lali sila lagi. Ang siminto ng ano wala wala ko kabalo ani kay. Oh, fracture mo ko nga. Oh. Wala ko kabalo ang siminto. Ay, okay ra man na simento na ron ay agian. Bitaw na. Sugas manghod lagi. Tama mo ni simento sa balay sa kapitan Jen. Ah, O ubos pa sa balay ng kapitan. layo yung balay no. Ano ra dai diha? Naa siya sakyanan. Patay di mo break ri bahada ka lang alang lang. Kinsa may gasimintoan nito? Kapitan? Yaan ang gasto tanan. Gasto ni Pimpin yung manghod mo. Pagkabanaog. Sobrang kano. Ako siya balay. Ang nga balay ba? Ako siya balay no. Taga nindot og view dari oh. Dito kay view. Asa to dapit mo to? Dito pa to no. Dato atbang nito. Wala da. Tutura dato. Pwede na rin kayo lusog-lusog rin suba no. Man. May bugay din nagmotor may dire itong Shortcut man ikon. No? Diha ni agi motor pa dito. Didikir mo sa. Siguro man kayo. May na motor ah, medicare man. Yung nailubi na kita oh. Medicare man na. Medicare sa sentro. Muna ka no. Ano kan? Oh,